Again, welcome to our weekly AGIO-PIA 7 Forum. Ngadto sa atong mga suking tigpaminaw sa DYMR Radio Pilipinas Cebu ug sa mga televiewers sa MyTV Channel 30 ug ingon man sa nagsunod no sa atong Facebook page Philippine Information Agency Central Visayas. Maayong adlaw usab kaninyo. Aniya kita karon nanukad sa buhatan sa DOH Regional Office. And of course, no, with us today are the officials from DOH gid no ug atong pagahisgutan ang kabahin sa pag-celebrate nila sa Philippine Heart Month ug ingon man usab pangayuan nato sila og update no sa measles and dengue outbreak no kay murag usa ni sa atong concern no karong panahon na dinhi sa atong rehiyon ug makauban usab nato ang information officer sa PhilHealth nga iya usab i-share kanato kung unsa ang mga benefit packages no sa mga PhilHealth members no nga namasakit or na-admit sa hospital sa atong mga naisgutan no kabahin ining mga measles ug dengue. So please join us in this informative discussion which is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. We're on live broadcast over Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast on MyTV Channel 30 every Mondays to Saturdays at 3 to 4 p.m. and on Sundays at 4 to 5 p.m. So I'm Hazel Gloria of PAA and with me of course is my colleague Miss Jan Carla Madrio. Jan, maayong adlaw. Mayong adlaw, Ma'am Hazel. Mayong adlaw kanatong tanan. Welcome sa ato ang AGIO Forum this week. Ma'am Hazel, interesting kayo ang atong mga topics kay kanilaging February na. Important ang ato ang pag-discuss karon kay tungod sa atong heart. Yes. Atong February man gyud ang Philippine Heart Month no. ato nang mahibaw-an karon, Ma'am Hazel, pangutana ta. Ato sang ipaila-ila mga panelist gikan diha sa imong tupad si Dr. Kiofel Dangazo, cardiologist from Vicente Soto Memorial Medical Center. Mayong adlaw kanimo, sir. So, good morning sa tanang timpaminaw sa nagtanaw karon. Then nagpasalamat po ko nga na-invite ko ninyo dire para at least ma-discuss atong tarong regarding sa heart disease since this is a February month of Heart Month. Salamat, sir. Diri pud, ma'am, sa akong tupad mo discuss pud siya sa mga coverage sa Philippine Health Insurance may tungod sa mga cardiovascular diseases. So, uban nato pud ang information officer sa PhilHealth Region 7 si Miss Dina Sinches. Mayong adlaw, ma'am. Mayong adlaw sa tanan na naminaw og sa mga nagtan-aw no. Nalipay sad ang PhilHealth nga maka-participate ta ani nga forum kay ang February gisaulog sad nato isip National Health Insurance Program Month. So kani nga bulan mahinungdanon pod sa PhilHealth kay mo ni ang bulan nga mo celebrate sa ang PhilHealth sa iyang anniversary gani sa Valentine's Day gyud ng Feb 14. So kana timely gyud kaayo. Rinapa detong kauban pod from DOH, si Dr. Shelby Blanco, sir. Mayong adlaw kanimo. Mayong adlaw no sa atong mga tigpaminawan, mga suking tigpaminawan o tigtanawan, mga viewers. And Miss Hazel, Miss Jan, mayong buntag sad. Napod si Sir Ralph Vincent Valdiviesco, Nurse 3 sa Department of Health, Central Visayas. Sir, mayong adlaw. Ma'am, mayong adlaw, Ma'am Jan, Ma'am Hazel, o mayong adlaw kaninyong tanan sa atong mga sunging tigpaminaw, tigtanaw. Good morning. Okay, Jan, no? Excited na kay kasama Excited topics kayo na heart Jan. Sorry kayo, sir. Sige, no? So, ubay-ubay mga taog topics karong adlaw. So, siguro unahon na to ang kaning pag-celebrate na to sa Philippine Heart Month. So, atong pangutanon si Mr. Dangazo, no? Doc, kung nganong importante gyud no ang pag-celebrate nato sa Philippine Heart Month.
Okay, so since nakaroon February, so this is the heart month, so it's a good start nga at least makahibaw ta kung unsa mo gining kung magkasakit ta sa kasing-kasing. Then well, unfortunately, na pinaka-latest nga update since ang naa nato karon kay a year ago, mga around 2017 to 2018, ang census gihapon nato naguna gihapon ang heart attack o ang stroke nga mao ra po leading causes of death. In fact, number 1 ang heart disease, which is ang heart attack, and then followed by kani stroke. Then, well, na before ko magsugod sa tanan, ang nasam na to pagkuha aning heart attack o ang stroke. So daghang mga risk factors, no? Kaning ang dili na to malikayan ang kaning kaliwat, ang genes. Then well, syempre makatiguang magidadidaran na nagyutay risgo nga namo-develop og heart attack o kaning stroke, which is maong gunay number 2. Number 1 ug ang number 2 leading causes of death gyud bisag asa pa. Okay, so ako ning gi-emphasize, meaning kung wala pa tay kanang kung maayo ta healthy lifestyle but naatay risk mo develop og heart attack o stroke, magpermanente gyud ang risgo. Kay sa katulang akong gisulti kaganiha, magkaedad-idaran ta o kung naabatay kaliwat. Then, sa kaning akong ipang next na yung lain mga risk factors na pwede na ito malikayan, ang kaniya itong lifestyle gyud. Well, it's very difficult to practice nga healthy lifestyle kay mas bisag sa younger generation, sa mga millennials, including us, nga mas nindot man gyud ang bawal. So, mga unhealthy lifestyle. So, mao man gyud na ang culprit sa tanan. So, ang laing mga risk factors sa heart attack o ang stroke is high blood, diabetes, ang pagpanabako, ang pagpanigarilyo, which is pwede unta ni nato ni siya malikayan. So, kaning mga unhealthy lifestyle, no, kaning mga ginadili nga pagkaon, kaning mga too much fat, kaning mga saturated fat or trans fat, sweets, soft drinks, cakes, candies, mao gining mga common gyud nga pagkaon nga syempre lami kay mato ako lang balik ko na kong istorya, mas lami man gyud ang mga bawal. Ang sedentary lifestyle, meaning in fact nakaron this is a major nga problem na mo karon sa mga clinician, which is ang kaning sedentary lifestyle, meaning we are more now with our gadgets, staying at home, watching TVs, playing with our digital iPad or cell phones. Then mas vulnerable ang mga younger children to develop this mga risk factors to develop heart attack o sa kaning stroke, itong hypertension, diabetes, o kaning obese, kaning overweight, kaya wala na exercise. So sad to say, bisag na nata sa bagong generation karon with all the equipments, all the intervention, whether it's invasive or non-invasive, and all the recommended nga mga medications, mga tambal, still the number of the numbers of this kaning heart attack or stroke are still rising up to this point of time. It's because of our unhealthy lifestyle. Ang tanaw ang mga tao o syempre nakita na mga Filipinos marag dili pa ta ready about to give up kaning mga unhealthy nga lifestyle, particularly aning food o kaning mga sedentary nga lifestyle gyud. Doc, since heart diseases is a serious and growing health concern gyud siya sa atong nasod or especially din sa atong rehiyon, unsa may mga programs nga gi-implement sa DOH para ma-prevent or matabangan sad ang mga tao nga malikayan nila nga magka-heart disease? Okay, so in like Soto Hospital, so it's a good na project because every Wednesdays and every Fridays we have this cardio clinic, and then ako may in charge dito sa tanang mga outpatient every Wednesdays o every Fridays, and then we have this heart failure clinic. Just recently we have started this program mga in 1 to 2 months ago, and then ang among intention lang gyud ani is kami na gyud ang magpaduol sa mga pasyente. Like every time nga mo adto sila sa outpatient nga clinics, instead of nga amo siya lang tan-awon, me
na personally, including the nurses, na including sa mga students po dito po, nga ma-assign, mga residents, I always tell them yun nga, kita na yun ang magpahibaw nila nga kung sa yun ang ngayong buhaton nga, pwede na ito makontrol katong mga risk factors kung isulti ganiya ang hypertension o diabetes. O I push them yun nga, kung pwede na ito malakaw, nga kung dool na ang atong bitawang kuwan, instead magsakay og jeep, instead magsakay og sila mga sakyanan, mas better na lang yun mo lakaw ta. At least, mo lang yun ang way na to nga mag-burn ang atong, or may-use ang atong excess nga energy, or may-use ang atong energy. So, one way of doing that, kung magpa-check up sila, amo silang tan-aon, kung naagani sila yung mga problema, which is tagasagaran gyud sa mga kuwan gyud kay nana sa well, ato am ginang nabatasan gyud nga diha ra ta magpa-check up kung nanatay nabation, which is very wrong gyud kay ang hypertension or ang taas nga blood pressure o ang kaning diabetes wala gyud kay bation na. Then what kabaw nga majority of us gyud nga maglakaw-lakaw na ta diha, nagtrabaho or asa ta mo paingon, then wala ta kabaw nga atong blood pressure na di ay very high, ang atong sugar very taas na day kaayo, then diha na ta magpatan-aw sa doktor or magpatan-aw or moadto sa ospital kung nanatay gi napamati. Then upon working out dito na di ay nga daghan na ding mga complications. Ang worst lang kung kanang mga heart attack o ang stroke. Then like I said, ang kaning heart attack o ang stroke magining number 1 o 2 killers karon bisag asa pa ta sa kuan, whether it's from the western countries or diri sa Asian countries, still the number 1 of 2 top killers sa tuang high blood. So, in addition, no, based on statistics, cardiovascular diseases, which gisulti ni Doc nga stroke, cardiac heart attack, and of course, those are major complications sa atong hypertension, no? And no, ang cardiovascular diseases ranks one of the top 5 killers yun sa atong Filipinos diri sa atong nasod. And at the same time, on the part of katong gisulti ni Doc nga curative nga aspect, diri sad sa preventive nga aspect, doing this awareness, no, diri sa kani pag-atubang ninyo is part of the DOH sa iyang advocacy and of course preventive and promotive nga aspect sa health. And at the same time, on the level of the primary healthcare, na asad tay gipang-conduct nga gi-organize nga mga hypertension clubs, diabetes clubs, and mga gitawag nato og sweetheart club gani sa uban, no, in time for Valentine sakto kayo. But then going back mo na kani nga mga gi-enroll nato nga mga patients sa tag sa mga clubs dito sa mga local government units handled by the health offices dito, gina-monitor ni nila, and at the same time they conduct activities para mas mapalambo pa kaning nga mga programs. At the same time mas dako pa, no, ma-prevent pa nato ang setting in of mga komplikasyon later on, no? Yes. Increasing ba to ang patients or kaning mga affected aning mga heart diseases? Yes, and yes, as of now, dako po ni siyang na problema agi hapon. Yes, na ang kaning well, ako na lang ikanang kuantanan summarize tanan. Kaning mga sakita gyud still a very challenging. Then nakatunggi tong gipagsulti ganiha nga sa mga DOH nga programs which are very helpful, because at least we are educating them, not only treating them, and also it's a na prevention gihapon sa heart attack o ang stroke. So I had an experience nga nag-heart attack at a very young age. Well, ang akong lang experience is at the age of 31. Yes. Well, ingon nila Doc nga kaning at the age of 50 and up, mao na yung mga risgo sa mga edad-edad nga na to develop heart attack and stroke. Yes, but karon because of those unhealthy lifestyle, it's getting younger ang kaning mga heart attack o stroke. Based on statistics, I don't have the exact data karon, no, but then 5 years ago,
cardiovascular diseases, mga hypertension, diabetes, dito lang na sila sa below 7 or 8 rank na siya sa morbidities and mortalities nato, no, causes of morbidities and mortalities nato sa atong mga pasyente. But then karon ni saka na gyud sa nana siya sa top 5. So mao na nga see ang increase niya, no, so it's also increasing. So mao na nga ang implementation of programs nato at the local level mas critical na siya karon kay para mas mapalambo na to ang kaning nga mga programs. O bitaw no kay at least na may partnership with the LGUs daw kay importante gyud ni siya di ba ang prevention ba, especially karon nga complicated sa siya nga sakit no kay sa heart man siya nga ano. Jan? Doc, question, kanang uban ba na kanang murag wala ra sa ila unsay mga symptoms na nanade kay cardiovascular diseases kay basin kana about chest pains kanay na niya wala-walaon lang gadi lang pansinon bitaw. Okay. So ang mga na common mga simptomas yun nga kung nga nagduda na ka nga radyo kay sakit sa kasing is first is kanang sa pangidaron yun. Kumutungtong lagi na kag anything sa imong pangidaron nga 40 ang edad. So natanaw ninyo lang murag nanamgi murag di nam ko kalahutay og lakaw diha nga sa taas nga distansya murag mahangak na jud ko which is something unusual for you murag bag-o gyud ni ana. Na ikaduha is tan-aw ninyo ang inyong nakaliwat kung unsa inyong kung naba mo'y mga igsuon o naba mo'y ginikanan gud mismo sa first generation nga nabay nga wala mo nakabaw kung unsa rason sa ilang kamatian kay maom gyud ang among kuan gyud maom gyud na mag-suspect man gyud mi asay na clinician nga natuog ni siya di pagabuntag wala lang kamata then ato ding napasinganlan nga giurom or grabing kang nakainom kagabi pero wata kabaw ang cause ato heart attack dito. So at the age of 40 then anay mga kanang exercise intolerance meaning sa una makadagan makaduwa man kog basketball or makalakaw pa man kog hangtod first floor or second floor pero karon sa first floor ra matakutog then ang kanang dali ra makapoy kay daghan na ba kay mga silent features ang kaning heart attack dili ra siya sakit sa dughan then common ni siya sa mga diabetes o sa mga babae jud ma'am kanang mga population nga female then sa mga elderly nga patients meaning nga 60 and up and also ang kanigyong mga kaning diabetes. Dok ngano mga giingnan mo kuno mo dok nga nakoy heart attack wa mo jud koy gipamati gyud dok. So morning mga silent features sa heart attack which is mas kuyaw kay syempre kung wala kayo sila gaantos sa kanang kung wala kay sila mga simptomas so ila lang dalon-dalhon sa balay. O say mo magpadayon lang gyud sila trabaho magpadayon kung unsa lang routine activities hantod di na gyud sila magpa-check up kay wa sila gibati. Dayon ang second ra ba nga heart attack which is more kuyaw. Kay kung wa ka nagpatan-aw sa first kay sige kanang term na to nga mild heart attack. Common gina sa mua nga makadungog mi nga dok nag mild heart attack ko sa una pero kuan mo to siya dok pamaol o napamaol ra man to siya but it turns out mao na dito heart attack na dito siya. So ila lang gipasagdan then here comes kay wala gyud mga tambal at that point of time kay wala gyud sila nagpa-check up. Then second heart attack mubalik then mao na ang kuyaw kay dili man good assurance nga kung ang second event is pareho ra gyapon sa first event. Meaning ang first nga atake. So, ma'am, in the event of ma-happen ng heart attack, diri ta mangutana sa PhilHealth. Ma'am, unsay mga coverages sa PhilHealth when it comes to cardiovascular diseases? Yes, ang hinumduman sa atong mga members kung naa sila'y sakit, no? Mo come in ang PhilHealth kung naa natay confinement. So kung medically necessary nga i-admit ang pasyente, diha mo sulod ang PhilHealth. So for cardiovascular diseases, naatay gitawag nga mga case rates. Mao man na ang amount, no? Naatay fixed nga coverage depende sa klase sa sakit sa pasyente. So kung moingon ta og heart failure, kaning cardiac heart or myocardial failure, ang atong coverage sa PhilHealth is 15,700. So mo na ang i-deduct dito sa total bill. Pero dili limited ingana no kay naaman ni klase-klase nga
kanang terms or diagnosis. So mo base ang PhilHealth kung unsay diagnosis gyud sa doktor. Example mo tong akong gi-mention kung heart failure, 50,700 pesos ang i-deduct sa inyong total bill. Inclusive na siya sa hospital charges ug sa professional fees sa inyong doktor. So sa 15,700, 10,990 ni ana would be for hospital charges. So apil na diha room and board, medicines, no, supplies. Nya sa PF nga portion would be 4,710. So makita na sa ato ang mga statement of account giunsa na siya pagdeduct sa hospital. So one example lang na siya. Mo differ na siya depende sa diagnosis, no, ang gi-identify gyud sa doktor nga sakit sa pasyente. Okay dyan, no? So, balikan lang na to later on, no? Si Dr. Dangazo o si Miss Dina, no? Kay murag, ang next na to topic dyan, no? Kay mo gini siya ang concern nowadays, no? Regarding kini sa measles outbreak, so si Doc Shelby, Doc, unsa may update sa atong measles outbreak karon dinhi sa Central Visayas? Again, good maayong adlaw, no? We all know na last week gi-declare Feb 7 gi-declare sa central office ni Secretary Duque nga Region 7 is part of kanang the region nga naay measles outbreak. Based on statistics, we are number of cases karon 145 as of February 11, and that's 2,317% increase as compared to last year nga we only have 6 cases, no? So mao na nga. And then Bohol, Cebu is 101, Bohol is 7, Negros Oriental is 37, and Siquijor as of now 0. No? So we are closely monitoring on the further increase of cases sa pagkakaroon dyan. Yes. And then we have, out of this 145, we have 2 deaths, no? So one from Malboal and one from San Francisco. And then out of this 145 as well, 42 cases have been confirmed through laboratory. Yes. And ato lang sang hisgutan, no, since measles is a very contagious disease, so ato lang mo na nga dali ra kay siya mukatap kung crowded ang lugar. So mo na nga dapat pakonsulta gyud dayon ta kung natay pasyente nga naghilanat, and then naay rashes, and then naapod siya 3 C's atong hinumduman. So naghilanat ang pasyente. So hilanat moingon ta 38 pataas, no? And then naay rashes gani murag puntik-puntik, and then dili siya lahi siya sa katong murag tubig-tubig, no, nga rash kay uso man sad ang chickenpox karon. And then third would be nasa siya 3 C's. Unsa man ning 3 C's? Cough, so ubo, colds, sipon, and conjunctivitis, kanang pula-pula sa mata, no, or piskat. How is it being transmitted? Respiratory droplet. So meaning madala ra siya sa hangin kung naay mo ubo, naay mo hatsi, nya kato nga patient is infected, then pwede na nato mahanggap, no? So mo na nga unya kita low ang atong resistance or wala tay history of vaccination, then dali ra gyud ta takdan, no? So mo na, it's very important, we are appealing to the public nga dapat if ever gani nga naay mo adto sa inyo pag magpabakuna, then dapat magpabakuna. It's one of our strategies. We will be discussing our strategies and activities later on. So, Sir Raf. Okay, so with regards to the immunization program, as part of the strategy to stop the
spread or the transmission of our measles is to immunize through immunization. No? So, as part of the memorandum that is provided by the central office, that we are to conduct an outbreak response immunization. No? So, this outbreak response immunization that we are going to conduct, karon, kusugod karon, no? Hangtod sa mahuman ang buwan sa Marso, no? So, ang kanang strategy kay dapat dalion na siyang pagkabuhat in a short period of time, no? Kay para dili gyud mo transmit ang ato ang virus. So, ang atong gi-target of course ani is our katong mga bata, no? Unahon gyud nato ang mga bata kay tungod us ilang resistensya og sila ang dali sakit ni ini o kasagaran nga mga komplikasyon nga lisod tambalan kay naa sa ato ang mga bata. So ang unahon nato ang target nato nga pagbakuna kay katong mga 6 months old hangtod sa 59 months old. So mao na siya mga bata nga nag-edad og wala pa ni tungtong og 5 years old, no? So that is 6 months to 4 years old and 11 months. So ang ato aning gi-strategize kay ang bakunahan, no, kay dapat i-screening sila pangutan-on o hibawon kung nabakunahan na ba kini o kanang para tipda sa una or wala pa. So ang atong pangutana ni kay at least dapat nakadawat na siya og duha, no? So kung nakadawat na siya og duha ka bakuna nga na dunay record nga ikahatag og nay pruweba, dili na nato sila tagaan. Ang patagaan na lang nato karon kay katong usa lang ka bakuna ang nadawat sa una, mo naging natog incomplete, no, kay dapat kompleto niya ang at least duha. O katong mga bata nga wala gyud na bakunahan, mas labaw silang vulnerable ani ato ang sakit, no. So mao na siya ang number 1 priority nato. Ang ikaduha kay katong mga bata nga naa sa eskwelahan nga nag-enroll sa grade 1 hangtod grade 6. Nya pangutan-on pod kung nabakunahan na ba sila o para tipdas. Nya katong mga wala nabakunahan o dili gyapon kompleto kay tagaan og bakuna karon. So naapoy uban nga katong wala ato kay katong 5 years old, 6 years old, no? Pwede gyapon nato sila screening, pangutan-on kung kompleto ba sila o bakuna din tagaan nato. Nya angtod sa ato ang mga adult, no, nga unvaccinated nga kita, no, nga kay bawat nga wala kita na bakunahan, pwede ra pod mabakunahan nato. So far, sir, how is the reception of the public sa pagpa-vaccinate? Kaya di ba there was this time na na-I scare, and then kumusta ang mga parents, ang teachers, inana? Okay, so gisugdan man gud ni nato kay kaning ato ang mga measles cases kay naa naghitabo na nino sa mga niaging tuig, no. So maabas atong nabuhat last year nga gideklarar nato ang Negros Oriental for the outbreak, and then we ni conduct og outbreak response immunization po dito. Ang gisundan po na nga natay kaso dinhi sa Cebu, uban pa gidungan na lang po nato ang ubang mga probinsya kuyog sa Negros, no. So giapil nato ang Cebu, Bohol ug Siquijor. So atong mga panahon na kay mubo gyud ang ato ang coverage kay tungod sa ang mga acceptance sa parents kay dili sila magpabakuna silang mga anak, no, sa mga lain-laing mga factors nga mga hinungdan. So ang pagbuhat sa DOH tungod ato kay nagpadayon gyapon og saka, no, og gamay atong coverage ni conduct na pud ta og kanang supplemental immunization activity. Special nga pagbakuna atong panahon na nga tanan bata bahala na bakunahan na sa una or wala pa tanan tagaan. So mo to atong gibuhat para ma-ensure nato nga at least katong nakahatag gyud ta. Pero atong gibuhat na siya pag October hangtod November, na extend ganita hangtod December. Pero katong mga pahuna, gamay gyud gihapon ang atong coverage, no. So sa population nato nga 7 million kapin sa Central Visayas, kay ang nabakunahan nato kay gamay lang, no. Naabot lang ang atong target unta nga bakunahan ato nga bata kay mga 800,000 kapin last year, no. So mao na nga ang wala na bakuna, ang nabakunahan nato kay 300,000 kapin lang. So wala gyud ito So naabot wala sa ta half. katong abot o katunga narata sa 47% ang atong na bakunahan last year, no. So mao na siya nga aduna patay apasunon
nga bakunahan nga 53%. So that is more than 400,000, no? So pero mo gamay na siya kay karon ang atong screening naman ta. So screen nato kung nakadawat ba siya or wala. So tagaan nato ang katong mga wala gyud kadawat or katong usa lang, no, or incomplete dose sa measles nga iyang nadawat. So ang katong measles vaccination nato, any measles containing ang ihatag, no. Pwede ni siya ang katong anti-measles vaccine katong measles lang, or in combination siya with measles nga naikauban nga rubella, or ang measles, mumps and rubella nga vaccine. Pero so far, sir, okay ra gyud ang receptive sa mga parents ug sa mga teachers. Sa karon nga nadeklarar siya, wala nagkasugod na gyud ang pagpangadto sa mga ginikanan, no, sa pag-submit, no, paghatag sa ilang mga anak para sa pagbakuna, no. So ang usa jud ka labing maayo ani, no, ang mga ginikanan nga makahibaw kung unsa gyud ka peligro nga masakit og measles, no, og unsay benepisyo sa pagbakuna nga atong makuha niini. Doc, nakikadugay. Naghisgot naman si Sir Raf, no, about unsa ka peligro, mga komplikasyon if ever ato mang yung mga pasyente is about mga gagmay, no, mga less than 1 year old. Mga komplikasyon sa measles, pneumonia, no, kasagaran. Sa atong duha ka deaths nga natala diri sa Region 7, both of them namatay sa pneumonia, no. So mo na nga usa sa pinaka-common nga komplikasyon would be pneumonia among kaning mga ang usa is 9 months old, ang usa is 2 years old. So mga bata pag yun kayo, no. And then second would be diarrhea. So common sa na siya, no, nga komplikasyon, and kasagaran sa pwede sa mamatay ang mga pasyente sa dehydration, no, kung diarrhea. Third, pwede muhubag ang utok. Mao nang gitawag natong encephalitis. Ang fourth, mga infection sa dunggan, og ilabi na kung sobra gyud ka pwede sad maapektaran ang vision sa usa ka bata. So pwede maka-cause og blindness, no. Now, unsa ka importante ang atong pagbakuna? Gitawag ni nato og herd immunity. Unsa ning herd immunity? Pasabot ana sa usa ka komunidad aduna tay 100 ka tawo, 80 ang nabakunahan, 20 ang wa nabakunahan. Ang 80 katong 20 bisan wa sila nabakunahan makahatag og proteksyon ang 80, no. Now balihon nato 20 ra ang nabakunahan, 80 ang wa nabakunahan. Ang 20 dili kasugakod nga makahatag og proteksyon sa 80, no. So mao na nga kung naay mga outbreak sama sa measles nga very infectious, very contagious, dali ra mokatap, ang 20 nga nabakunahan, ang 80 nga wa nabakunahan, peligro gyud kayo, no, nga mokatap og dali ang maong sakit kay tungod 80, no, ang wa nabakunahan. So dili kahatag og proteksyon ang 20. So mo na karon nga ato yung giawhag ang katawhan nga mokooperar sa atong pagpanghatag og bakuna para sa ma-achieve yun nato ang herd immunity, no. By this way dili na mo katap ang maong sakit, no. Kaning pagbakuna nato kaning measles dugay na gid ni nga bakuna, no, and it has been proven dugay na, no. So mao na nga ato yung giawhag ang katawhan nga mo kooperar sa atong pagpamakuna. Salamat. So ato pong Ma'am Hazel, atong i-ask si Ma'am again, no, kung unsa man ang mga coverage sa PhilHealth po when it comes to kaning cases sa measles. Yeah, so kung ang bata gi-admit siya due to measles, ang ma-cover sa PhilHealth would be 7,700 pesos, no? So mosad na ang i-deduct sa iyang total bill. Now, i-emphasize lang nako nga sa katong mga members sa PhilHealth under sa atong indigent program, katong na identify sa DSWD, no, na appeal sa listahanan nila katong mga pantawid beneficiaries. In case nga sa government hospital sila ma-admit or ang ilahang anak, ilang dependent, wala sila'y mabayran, no, bisan piso tungod sa atong no balance billing policy. So applicable ni sa atong mga indigent,
mga sponsored members. So, diha lang po sa atong government hospitals. Kung sa private hospital sila, human ma-deduct ang katong case rate or covered amount sa PhilHealth, sila gyud ang mubayad sa excess. So, out of the total bill, i-deduct sa hospital ang 7,700 for measles, then ang excess, cargo sa miyembro. Pero kung lahi po, hisgot si Doc ganina nga dunay instances nga mo complicate no ang sakit sa bata. Let's say pneumonia na ang iyahang reason sa confinement, mo lahi pod ang coverage sa PhilHealth. Mo base pod ta dito sa diagnosis gyud no. So kung moderate risk pneumonia ang iyahang sakit, ang coverage sa PhilHealth is 15,000 pesos. So mosad na ang i-deduct dito sa iyahang total bill. So kung unsa ang gi-diagnose sa doktor mo to'y amount na atong i-shoulder. Kay Sir Ralph, Sir, regarding kaning sa inyong immunization program, kani mga vaccinations nga inyong hatag karon sa publiko, enough ba ni siya sa kanang gidaghanon sa mga bata nga angay nga i-vaccinate? Kaigo ba siya? Okay, so with comes sa bahin sa ato ang logistics no or mga kinahanglanon para makandak nato ang pagbakuna, adto na pamantay mga supply nga naa nga nagpabilin sa atong mga health center. Labi na katong mga naay nasubrahan no nga allocation or mga bakuna tungod sa gamay ang ninawat pag niaging pagbakuna. So katura gihapon pod ang gamiton. Pero adto na po yung mga ubang lugar nga nindot pod ang ilahang coverage. So naay uban nga makuangan gyud sila og bakuna. So, the central office will also be sending more vaccines para makover to katong mga wala, no? So, murag dili raman jud kaayo ning ani jud kaning kadaghan kay ang katuramang mga wala na bakunahan or kuwang ilang bakuna atong bakunahan o kung kinsa pud to ang ganahan magpabakuna kung kay bawo sila nga wala gid sila nakasuway og bakuna sa una, no? So, ang mao pod na nga gitan-aw pod namo ang tigpila ka buok mga nahabilin nga mga bakuna sa kada lungsod aron mahibaw-an nato kung pila po ang atong idugang ani. Sir, sa case sa mga parents, kunya for example lang, diskumpiyado sila sa vaccine before, pwede ba sila magpaturok again or kanang kapasin maniguro gyud sila ba? Kanang wala ba na siya dili ba na maka-complicate pag maturukan ka twice or kadaghan? Okay, so kanang ato ang measles vaccine, pwede na siya ihatag no in multiple doses sa usa ka bata. Basta ang interval lang ana at least 1 month. So it's at ang gisulti naman gud nato at least 2. So kung matusukan kag ikatulo, ikaupat, pwede na siya ug mas makahatag pag na siya dugang protection. So ang ato lang giagapas ani ang duha kay para mas ang mao gyud na siya ang recommended nga paghatag nato nga sa measles nga at least na iduha. So, wala naman gitay igong oras, no? But media, you can still stay after, no? Ato lang i-end ang atong program. So, Jan, pangayuan na to og parting statement ang atong mga bisita karong adlaw. Mag-una ta diri sa akong kilid, ma'am. Si ma'am, mga itag kana imong mensahe para sa atong mga viewers and listeners. Yes, remind lang nato ang atong mga members, PhilHealth members no nga regularly i-update nato ato ang contributions kay importante kay ni when it comes to availing health insurance coverage sa panahon nga ma-hospital ta as member or atong mga dependents. So effective last year no October 1, 2018 nag-implement na ang PhilHealth sa katong ato ang new rule when it comes to eligibility sa pag-avail sa benefits. So atong kinahanglan at least 9 months nga contribution before the immediate 12 months before ta na ma-hospital. Kinahanglan na atay updated nga contribution aron maka-avail ta. So kinahanglan i-make sure nato nga updated ato ang pagbayad sa premium and also updated ang ato ang record na declare nato atong mga anak as dependents. Next si Dr. Shelby, sir. The Department of Health is always been keen no sa atong panglawas, be it be communicable, be it be non-communicable, mga cardiovascular diseases no. So mo bitaw na nga atog yung gitagaan og pagtagad every month natay mga celebrations
base sa ato si Secretary Duque, Formula 1 Plus man ta karon, no? So, and we are aiming for the healthiest, no, Filipinos, the healthiest in Southeast Asia in 2022. We are aiming for the healthiest in Asia in 2040. So, ang ato lang, kamo, media, all stakeholders, ikaw, tagsa-tagsa, ako, kitang tanan need ta magkayusa, magtambayayong para makabot ni nato nga tumong, no, ang the healthiest. So mao na nga we need your cooperation as well. Sunod na to si Sir Raf. Sir, na ba kayo mga mensahe sa mga ginikanan, sa itong mga partners, stakeholders para sa ilang pagdawat sa atong vaccination aron ma-improve ang ato ang situation? Okay, so usa lang gyud among panawagan, no, nga hinaot unta sa atong mga ginikanan, sa atong mga kapamilya, ng mga kaigsuonan tanan, no, nga atong tanan mga bata hinaot unta atong pabakunahan. Sakay ang usa lang gyud ang pamaagi para ma-prevent nato ang sakit, no, nga persama aning mga sakita nga mapreventahan man gyud pinagi sa pagbakuna. So giawhag nato ang ginikanan nga dalhon silang pinakaduol nga health facility, labi na sila mga health center, ang ilang mga bata nga labi na katong atong mga target nga nagpangedad og 6 months hangtod 59 months nga pabukunahan nila ilang anak kung wala pa kini na bakunahan, no, kay so ba nga akong isulti gihapon nga ang atong mga bata kay gamay ra gyud ilang porsyento sa ato ang populasyon pero 100% future nato sila. So ato silang tagaan og pagtagad og saktong panglawas. Thank you, sir. And lastly, Doc Yufel. So my message for today lang, since cardiovascular disease is still a big problem in our society, so the projection in the next 30 to 50 years, if di gyud makontrol ang hypertension, diabetes, it's going to be a big problem lang yun kay tungod mo ang population sa patients na naay ingon at risk nga na mo develop ang cardiovascular disease is very high. So hopefully ang ato lang yung magkuanan is let us start ourselves nga practicing kaning healthy lifestyle. I know that it is very difficult to practice healthy lifestyle, but at least we can at least improve nga let's just say kaning mga pagkaon, let's try to minimize eating salty food, kaning mga high fat nga fatty food such as, I'm not saying di na ta mo kaon og baboy, pork meat or beef or chicken, as long as in moderate consumption, and then try practicing na nga dili mo kaon sa panit and stay away from that kanang tambok, then try to eat the meat lang, and then fruits, more on fruits, because fruits is high fiber. There are studies to back up nga ang fruit intake, it can actually decrease the blood pressure. Okay, and also smoking, if you can stop smoking now, you better stop yun. And then also ang alcohol, I'm not saying ang alcohol makadaot. In fact, na studies kung mo prove in moderate consumption sa alcohol, it can also have a benefits. It can also prevent basta moderate consumption lang. Pero kung excessive na intake sa alcohol, then manana ang bati na. So sa mga patients, sa mga idaron nga 40 years old, then it's better to screen them by simply going to the doctor or doctors. Try to para at least simple vital signs, blood pressure, and then simple lang yun nga general check-up. Pero at least kung ma-screen na to, ma-detect na to earlier, ma-prevent na to ang cardiovascular nga complication. Thank you, Doc. Ma'am Hazel? Okay dyan, no? So wala naman kita igong oras, no? So napupos naman yun ang 1 hour na to nga discussion. So in behalf of PIE 7, AGIO-7, DYMR Radio Pilipinas Cebu, and MyTV Channel 30, mapasalamaton kita sa atong mga bisita, no? Karong adlaw nga gikan sa Department of Health, Vicente Soto Medical Center, and of course, no, from PhilHealth. Ug ingon man sa atong mga media friends, no, ubay-ubay kita karong adlaw. So kita-kita na pud ta next week. Thank you. Daghang salamat.